Nagbanggaw. Train o auto. Sus, naas gawa sa mga apartment oh. Oh. Nasa Washington Street, guys. Unsa? Light rail ko no? Or tram? Guys, nagbangga oh. Gawa sa mga apartment. Sipa kayong buto. Kaning usa kay auto ningahat siyang tabok nga go ang light rail no. Light rail niyo. Kana bang train nga gamay. Light rail mo kuno itawag na. Sus grabe oh. Patay. Duhay patay ini. Ang makina sa auto ug ang makina ning light rail.